aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Dini, sa habang wa ma-register sa akong phone. Hello? Brian? Oh, Sweetheart? shit ni mo Iluna. Brian, sorry. Nabasa ni mo ang gipilit kong suwat, ha, Brian? Wa ko nabasang suot. Kunawan ang respeto na ko Iluna. Ang mga bata lang unta. Dili ako. Ang ato na ng mga anak. Sayon mo lang silang gibiyaan. Kaingon ko buutan ka. Wa ka man ikalain na sa mga inahan. Ngayon lang mabiya sila mga anak. Brian, paminawa una ko, O sa paminaw ko. Ang tinguhan niyo mo manabaho? Tungkol kay gusto ka maghatag kaayuhan sa atong pamilya? Iluna, wa ko magpasagan ninyo. Gibuhat mo tanan aron lang ta magkabarog. Ambisyosa lang kay ka. Gusto mong kabuoton labing dali ang imong damgo. Ang imong gustong karoy. Brian, please, sabtag ko. Di anak ko diri. Ug duhalang katuig akong kontrata. Ug nakuhaan na og pila ka buwan ang akong pagpanrabaho diri. Tuig na lang ka pinapaabuton ko, Brian, ug mauli na ko. Daghan na posibleng mahitabo sud lang sa usa ka buwan Iluna. Gitimbang-timbang utan mo maayo. Ang may mo resulta sa pagbiya nimo. Ngawa gani ka magpahibaw na ko. Brian, sorry na. Sorry na lagi. Di na mausap. Tapusan ko lang ni ako. Wa ko magdahom. Kabubuhat mo nila ko Iluna. Nako, ug sa atong mga anak. Josie, naurot ipong load. Bayaran ko lang na. O, palitan lang na ako. Sige. Sorry. Okay lang, Ayads. Okay lang. Bayad mga ka. Okay. Ako din may bawaan na. Talawa! May bagwa ka ba nawag? Sakit-sakit ka dughan mo. Nahilak na noon ka. Nahilak mo ka? Huwag yun sabot-sabot sa kukibuhat, Diyos. Ngaalang na makunta ni sabog ka ugmaon. Labi na sa mo mga anak. Gitigom gid na ako nga akong sweldo. Wao na ko magpadaan nila. Wasap ko idea on sound pagpada. Mga magpatabag ko nimo. Tuduan ka. Sa'yo na. Today, ako igagaw ba? Mapauli rong sunod si Mana. Nakabuk na siya para paulis Pinas. Siya mo'y padadaan nato. Igagaw nimo. Oo, kinanap ko. Magkasalig ka. Magpadasab ko niya para nilang nanay na ako. Siya mo'y padadaan na ako. Hatagan lang to sa hustong address para nila. Huwag ilangan. Kasi padadaan mo. Imong mother o amba na ba ni mo? Si Brian lang. Ha? Siya rin mahatag ni Mama kung pila'y ihatag niya. Mayo. Apila lang akong bupong suwat. Mayo pa. Josie, nasuko si Brian ako. Sakit kaya sinultihan ako. Karoon lang ko makadungog niya nga labihan kyung sukuha. Sabutan na. Huwag ba dapat rin niya ang ipadaan mong kwarta? Sabot na. Be, hatagi ko sustong address ni mo ha? O sa nga ni Brian. Tawagin sa usap si Brian kung mahibaw siya. O ano ba mahibaw siya nga? Magpadasang kwarta para nila. Josie, ignapod si Madam nga ibalik na akong cellphone. Pila nagot ko kabuan din Sultihan ko siya Iluna. Ay kapalak ka. Pero, may sweldo naman ka. Ilis itong bag-uwi. Kagwapong cellphone din niyo. Ay, papalit na. Oh, pre, kalma lang pre, no? Samtang ka. Kalma lang. Samtang ka. Kuwan na. Wa ko bali pa siya panawag pre. Pero kung nahibaw pa ko siya to, di na ko tubagon. Pero lain man na resto nga number. Kalma lang pre. Ayun, nagdibdib ba, eh. Masakit ka. Nalabay mga bata, oh. Kanya, ano man? Saman, kanang hatod ka sa inyo? O sa trabahoan ni mo, asap ka hatod? Mo duty lang ko pre. Alam ko ihatod kay nagaso lang kay kunin mo. Aw, may palitom sa ko, pre. Pay ko ho sa garden. Naguba ng hus na mo.
Pati man na ginanti ang iyang mga tanom da. Lamin na ginang imported nga orchids niya. Malipay kay si tiya kung iyan na makita ang iyang mga tanom nga healthy kayo ug daghang buwak. Makawa ko sa stress. Nya, taman. Ito ta. O, sige. Tana. Uy, isa man ta, nahilak man eh. Day? Wa si Papa na ko, lo. Wa po si Mama, kipiyaan mi. Ay, wa, oy. Wa po. Wa mo biyahe. Si mama ni mo, may trabaho sa gawas nasod. Sa Dubai. Daghan niya mo kwarta, ha? Makatigaw naman to sa mama ni mo. Unya, makapalit na si mama ni mo, daghang dal. Para ninyong janin. Na may dagang dal din nga baligya, lo. Ngano nga tuman siya sa layo. Kung mauli na siya, Inday, no? Anira mo mag-shopping din, Isuroy mo sa inyong inahan sa mga dapit nga gusto ninyo. Dugay pa man siya mo abot. Ay, dali na to, Dali na to, day. Limot-limutan ta lang, ha? Si Papa sadlo, wa na mo uli. Kamera si Auntie ang natug. Nilakming duwa si Dudong. Ay, mauli na tong inaamahan ninyo. Way siguro, yung gabi, ni Anas Papa din mo. Nahilaw na. Dali. Dali, action kang lolo, ha? Ay, kaparay yun sa akong apo. Hain man tong himit ang apo men, palahila kaayo. Ay, nagduwa sila kang imanghod. Gipalitan ko to, lollipop. Aron mahilom. Oy. Ayog anarag kendi min. Madaot ni pon anak. Ay, karon na, Aron mahilom ba? Tibok gabi tibok adlaw ngo mauli si Brian hamin. Dili gihapon ka magduda anak min? Ha? Ako wa nay duha-duha, may babay na. Ay, ayaw lagi paghusga na yung tao, Lodi. Di mo na mayo ba? Pagkatao sa pagkatao ni Brian, ay buta na. Bata nakita na mailhan nga dali na sa matintag babae. Awa pa ni adto. Pero karon nga wanang atong anak, milihok ng kondak. Wa pa ni adto kay na may nga asawa sige halag tabikong. Ganyahay rin sige lag panganak. Ilam di ay, tabikong. Kung niya pa to sa Ilona, labing siguro mabdo sa sadto. May nalanggani kami patuon na to, nga mula rigagyo na hinayon. Hilak-hilak naman to. Kaya nawili lagi. May nalang kami patuo sa tambag. O karon men, susihon ko na sab nga nung wa pagyud sa magpadagkwarta. O tabangin ko, kuan ha? Susi ini men, ha? Ha? Hamen? Hamen? Hanggaw naong, talikdan malang ko nagsigig sulti dire. Amaw ginintigwa nga, oy. Andam na kining kwarta nga ipadana ko. Uban sa mubo na kong suwat ni Brian. Ay, paypawang ko dahil ang bayot. Siguro ko nga nahibuong nasabto sila sa mama nga wapad siya ko kipay ang kwarta. Ugma tingali niya si Josie. Pre, dinner ko. Sige, salamat kay pre. Naghago pa kagakatod. Aw, dili naman may happy mo nga pasalamat pre oy. Niyo sa man. Tawag-tawag lang niya ha. Kung gusto kang mag-inom-inom na sada. Sige, pre. Ay, pada sa problema pre. Sige. Unsa na hinuning kalaki hamin? May nagtrabaho na unta sa abroad, wa man hinuntay bugas. Ay, nagpalit ko 2 kilong humay, nakikabutang sa bugasan. Kaya na bang gisod na plastic? Wa man na nimo isud sa bugasan. Nalimot li ko. Kung sa may isod ron. Pritong isda naman ang hibilin diya. May itlog pa dita. Doon na pa itlog. Pa-scramble ang tanay. Kung less scramble na ron. Mangaon sa mga bata. Hotdog sa unta to. Kay ganahan man na si Sam ug si Joshua. Pangutan dito silang ilyang men. Tingbon lang natog bayad unya. Ay di pa may kwarta na ko ba? Baran na ako. Paglungag na diya. Ma? Pa? Ablihi ko, be.
Pa, abli ko kay Diana ko idang kinumpra. Nanako. Kadagang ako nagidari mo. Binanda ko plastic, be. Ay, kita ba ako ganiha pag dayang lakaw nako pa. Wala tay bugas og sudan. Mao nga nagpio ko para may makaon ang mga bata. Salamat kayo, anak. Nauna-unaon kikataon. Mga dilatang uban anak pa oy. Mao nga bugat. Nagpalit naman ko balig. 2 kilong bugas ba? Humay. Kay, may makaong. Di mo na mga mais ng mga bata. Humay may tuyo. May 5 ka kilo sab ng bugas pa. May nang klasiha. Puslan bitong utang. Ahain mo dis, mama. Gusto gyud og karne. Nangutang og adobo, linat ang baka dito sa ilyang. Mao na diha. Mao na sige lang nagka-high bloods, mama. Kay di man gyud maglikay anang karne. Mao gyud ay. Di ko siya mabusog anang way baboy. Labi na gyud anang adobo. Mao, ipahimutang taon na pa oy. Kung dili pa mo uli ron si Brian Ilbe, basig tinood ang pagduda si mong inahan. Pagduda nga unsa pa? Nga may gikabuangan nas Brian. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!